Ay, ay, ay. Ila na kining gi-approvean 119 kabuok sa Kongreso ang niboto nga uyon ni Black and 32 Black ni ani ni Suway o Black and 32 Black ni ani apan wala kini magsilbi pag voting na pildi. So budget gibat o uy gamay na kaayo. You had it coming, Chito, had it coming for you. Said you had it coming, Chito. Ang gisulti ni Rodrigo now magsugod na kata ang mo criticize ani daghan bakahan mga manaway ani unsa ang masulti-sulti ba ninyo kay pangutan una tamo unsay inyong analyze sakto ba ni wrong or right. 1,000 for human rights, for human rights. 1,000 for human rights, for human rights. Di pa noon finalized mulay ka ba o dislike. 1,000 for human rights, for human rights. 1,000 for human rights, for human rights. Kay bias man daw ni kaayo, gapigs mga yellow, ako ning nabasa sa mga balita ingon nila kay gasige magagen sa presidente maunang galisod ilang agency ug suspect tabangan mga biktima pasagdan ako sa ding nadunggan nga usapod sinungdan tinuod bakini tuo ka o disagree baby magsugod na kata ang mo criticize ani daghan bakahan mga manaway ani unsa ang masulti-sulti ba ninyo kay pangutan una tamo unsay inyong analyze sakto ba ni wrong or right. 1,000 for human rights, for human rights. 1,000 for human rights, for human rights. Di pa noon finalized